Hi, hello mga kasama, kumusta? Sige, pahimutang na mo diha kay niya nasab kining ikaduhang yugto ning atong sugilanon. Sa unang yugto ning bagotang sugilanon atong sayran, atong nailaila si Piping ug ang iyang asawa nga si Milagring. Pareho silang nag-alagad sa simbahan. Og nailaila po nato sa daklit sila si Lulong og si Lida. Atong nasayran nga namatay ang naginusarang pari sa ilang parokya hinungdan nga lain-laing pari ang mopahigayon og misa matag Domingo. Og tuod man, bisan makaugta sa bahin ni Piping, padayon ang pagserbisyo. Karon mahigala dita maglangan, niya ang ikaduha nga sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your father. Pasabutan na. Kuan good. Pagsangyaw sa maayong balita, pinaagi sa paghatag og paningingnan. Unya, unsa man imong gibuhat ron? Oh, Be, kurosan ako imong agtang kay gikan para baka sa seminar unya nagpakapaka na imong ba. imog yung laway, Ping. Laway gyud mo ikuro sa akong agtang. Uy, biditado biyan akong laway. Uy, saba di ay. Sorry? Mausaban na inyong sorry na hitabo atong Domingo? Lupi para ko'y kingkoy. Dagan dito. Alsa pag-usa ka balding bindita para sa pito ka patay nga gimisahan. Kanta pa ko kay otros ang wamutunga ang choir. May langgani kay nitungas lida. Kay kung wapab, ako sa tatoy lektor sa salmisita. Ano na, salmista? Hakwiyan ninyo. Kuwang na palakwo na akong pare aron pakyaw na lang ako tanan. Oh, ganong hilom kayo mo? Ganong dukudukuman mo? Imagine ninyo unsay dagway na ko atong higayuna. Imagine ninyo, ha? Amo nang imagine kuya. Unya, wala mo reaksyon? Mura lagwa? Pakita mo, bata. Kuya, Oh, Delida, nalagi ka. O may misa. mo-assist lang ko sa opisina, kuya. Wa man sa ko'y lingaw. I-check na lang po na ko ang mga buwak sa altar kung okay pa ba o ilisanan na. Mayo ka pa. Tinarong yun ang paghatag nimo sa serbisyo simbahan. Ni mga sakristan, kiatlaw nga dagwas kanahan. Ay, mupaulik sa ko eh. Mubalik ra ko niya. Sige, kuya. Sige. Luuya sa ni Kuya Piping, uy. Ay, mo pa idaran na. Mo pa'y naning kaayo sa pagserbisyo. Ay, Sister Leds. Meeting day ang youth karon. Wa man. Nalagi ka nga, wa man misa. Naasad gani mo. Bitaw, no? Parihas rin dita, sister. Ingan na gitingalil na, sis, no? Basta, nakatatak na sa atong kasing-kasing ang pagserbisyo sa Ginoo. Automatic na gud nga muanhita sa simbahan bisan way misa. Mao ba, Brad? Bantog ra, no? Ngawa niyo to nga haang misa gahapon. Kay bao ba mo sinahitabo ni Kuya Piping gahapon? O lagi? Nakatawa bitaw mi. Nagkatawa mo? Nagkatawa gid mo, no? Wa gyud mo makonsensya? Looy kayo si Kuya Piping gahapon. Nagkaratul-ratul intahon. Unya inyo lang katawan? Kuan? Kung inyo gahampapa si Kuya Piping, o dili ba inyong lolo? Katawan gihapon ninyo? Sorry, sister. Ngano mag-sorry man ka nako? Si Kuya Piping, ato pag-sorry niya. Og sa Ginoo.
Pangayog pasaylos Ginoo kinakapasakit gid mo niya sa inyong gibuhat. Nakatatak pa siyang kasing-kasing ang pagserbisyo. Pag hinulsol mo, Brad. Gaw-gawa. Supalpal ko na. Di pwede. Nagplano ra ba kung manguyab ko niya? Naagid ko'y buhaton ini. Ni anak ko tungod sa ilang bahay ni Kuya Piping. Mingaw naman. Nangatog na ka sila. Pero, sa'yo pa man. Wa pa may alas 8. Hala. Unsa man ron? Tinuod ron? Lami ko no. Lagawa. Mag-ingana pa din ang mga tiguan? Gahi lagi kaayo ni Ping. Lain na sa mga gibati. Ay Ew. panuot yun ni Ping kay gahi yun pisliton oh. Panuhot di ay. Askang panga. Basto siya ginayin ako gunahuna eh. Agay! Kadungog ka to. Kadungog ka ato Ping? Oo, kadungog yun. Kadot ha, mubarog ko. Oy, ayaw pangabli ha. Di lagi. Naitaw di ha. Ako kuya! Kisam ka. Lulong kuya! Kisang lulong nga. Daghamang lulong din eh. Lulong sa kristan kuya! Sigurado ka? Basig nagpalulong-lulong lang ka ha. Unya, ungo day ka. Doon naraba ko na yung ungo din eh. Kuya, pasunla ko kuya! Madlo ko kumo kuya! Kuya! Kuya, lagi na kuya! Ako lagi ni! Ang ganda, dalawan di ganda ko. Oy, pasugya na lang na oy. Pasunla ko kuya! Buwan ka. Oy ka kuya! Usaha pa ako pag siguro kasi lulong yung gang sa Kristan. Maniguro lang ko. Diyos no! Magtutudlo! Ani kami karon! Luksan ang kasing-kasing sa imong pulong. Dinig, dinig tigop. Sunod na. Ay, aban ka na tuwa ni Sus Mariusip Ginoo ko. Baba ni mo milagring. Ay, bisag na kuyawan ta. Long, barog long. Relax na, relax. Binanang luspad biya ka, oy. Hadlok bitaw kong ungo kuya. Reng, kuya isang tubig kay nang luspad og maayo. Oh, kadiot. Palingkura una na. Dre lingkod. Salamat kuya. Pero naniyam sa kagabi naman kay dako. Gabiing gamay pamanggod kuya. Sayo pamanggod. Una kay mingaw naman ni dapita. Dalawa na ba kay kandako? Talawan bitaw ko kuya. Unsa ba to katinuod imong gisulti kuya nga naiungo dinhi? Ay, di yun na. Kuan, di yun na kahuwat og ugma imong tuyo, no? Di good kuya, di good. Pero to bagaw na ko kuya. Unsa katinuod nga doon ay ungo dinhi? Tinood. Oh. Sure kuya ba? Oh, why ko ta kamuan hi gabi eh. Bisan unsa pa naka-importante imong tuyo. Kuya, ani na lang kumatog sa inyo ha. Di na lang ko mo pauli sa amo. Ugma na lang ko mo pauli. Una, makapauli pa kakambuhi. Ha? Unsay? Mao gini pinakasayop nimo. Mian ni Yukas Bayes ungo. Ha? Ayaw kuya! Ayaw kuya! Ay, lulong! Lulong, kumidya na to, ay! Puro ba, maninood ba ka lulong? Ay!